Hala. Hala na nga hungag, Jod. Di mo dito makamove-on sa bahay, guys. Diga mo, bajag-bajag, rabajag mo dito sa bukid. Di na dyan kalibunan. Di na dyan asinso na makatadani pa doon. Di na kalibunan. Guys, basig signal na ni. Masinso na ta, pera. Pwede umangin, makareceive rin. Hi guys, good morning. Ako na pwede nag-enjong bulanan nga amiga si Prunes manang. Ano sa? Nang. May gasa nang. Otro. Guys, manang nga butikas merkado nang adyo ko gasa, jawa de kunoy gasa. Ngom ko'y gasa nang. Ano na guys, kada na majong buntag dahi otro. Ako na pwede enjong bulanan nga amiga si Plurame. Andiya karon gahapon, arang kulbahan nga gahapon dito kus bakilid kay nagsa-upload ko dahil tawag ng laki jawa para pud ko makaila. Di ba purami. Kurat ko. Do ko ni ja pag do ni ja dajay papel gyate pirmahi ko ni. Kulbahan lamang po ko abi ko og adakpon ko kay wa ba ko kaila ja abi ko adakpon ako hanay bayang sa nga na ja dade ko no ihatag ag katong mga persons under monitoring kay sama ko natos mga monitoring katong pag uli na dari das Marso. Ja wa ko magdahom og ingay ni day na day madawad ja. Mao ni siya na isa ra ba ka karton. Nanay nakasuwat di SWD Relief Supplies. Ato ning abrihan atong abrihan ni sudani. Tire. Tama man ni nogo naram bigan na amin na bunting. Tanga ko, signal na lang bahin. Hinuy naman ko. Pagwad da manang tagaan masimughan ni Dani. Sakit ng abrihan no gani sudani. Atong abrihan dengan kanang ni nay dali nay. Tanaw ka nay? Pangunaw. Hani man mo na Nagkutkot. Sada na may nagkutkot. Hani magikot. Pangunaw guys, guys. Nalay na lang. Tanaw mo ka kanang. Ako'y kasama ba ko pagkaduti kang SWD food? Nang ka. Ay, adyo kung matumba pa niya itong kuanang. Galirong may danig hani sa daning kartona. Kay mura ba dyan pagbugat-bugat basi na ni buwawan. Mo na ni si madato na may dani. Mo na ni magbakos ang kinabuhi. Ako ba, mura lagi adyo ka pila-pila. Kay iyo mangilugon. Ako ra lagi nga bang mangilog magkagpapabisyo. Kasi mo maliro ko na dyan na pa isa dani. Kenapa sa may So pa ha? Excited na ba mo? Ano siya? Guling nga lang! Asa dito na guling ka? Basta na ako na guling! Uy! Sibag-sibag ka! Ay, uy! Wami inyo dani! Dusa! Uy, bugas mo din. Uy! Madyo naman ibagas ka magkagbalang! Uy! Sasarap na kuha! Ay! Napa dito tag DSWD Relief Supplies. Ano lagi pangungot diha? Nagpinig ka dyan. Nagsimot ka! Uy! Tanawa na dyan ka. Basa mo na! Di ay mga isdang puwa. Isdang puwa. Napa, upat. Og hani mo po ni? Og Youngstown, baby oil. Upat. Kan pa ko kita nga ni nga puwa na. Ah, corn beef man dai ni. Mating corn beef ni. Youngstown. Ay tawag. Youngstown corn beef. Tangan ni og itlog. Pinatog walo. Jadi apa yang hani man ni? Sunmig. Ko bag Sunmig light. Sunmig super coffee. Di ko lang ng kape. Marto na hawa na mo. Kaingan mong may makaon. Nagkikigas ko guys. Maning tigom kay sudlan sa ahang mga pante. Sudla sa nina. Mga tagla ko eh. Madyo na nga mga pante rito. Di ma. Bubot. Dala may pagkakas kay sudlan sang pante. DSWD. Ali? Di na mangilig ko karton. Pangadyo karton dito sa tindahan. Hani sila sang panty. Ay, butang. Sabiya, sila na sang panty. Nay, lagong tiri. Hani sila sang panty. Di ang gwapo karton nila kay baga na. Lami sila na. Asa, ito na yun. Takto dyan sila sang nga panty. Hindi mo kubot. Tugoy na dang palihog dang. Uy! Sa pa kay daday suwat nga giabot na ni Sir Abay sa ato ni nga basahag hani kini basin basig hani kini suwata kini. Kasi na mo ka. Uy, nagpasalamat day si Jack kay gidang long lost friend nga si Celine Cador na nga tagahag na si Jan anes na karon sa Texas. Texas ba to na just Texas ba ni asa ba ni Texas no sa Amerika man siguro ni. So anes na karon sa Texas. Ja. Nalipay kuno si Jan nga nagka-contact sila otro si Jan friend nga si Sir Abay. Hi!
birthday ni Ma'am Celine Cadorna. Salamat, ma'am. Nagpasalamat po ko nga. Kuan mo utro ni Sir Abay. Ja, more powers ninyo diha sa imong pamilya, sa imong bana diha, sa imong mga anak diha sa Texas. God bless! Kami na po. Manumbay mi karon. Pamanumbay mi karon. Di ana lagi. Hi te. Di ana mi. Pasayluwa jud tinawahi mi kay nakatug mo kusning kuranan. Nakatug mo kusning kuranan. Nakatug. Di mo kay mamakna ning iro. Ana ba iro? Isa na miss ilas at Lilian. Ginuukom. Awa ba dami na kaming tuluri ha? Wa ba ni honorable mayor nga namin pirmi. Mora kuno ite among giarhi dari kay mo kaen rami. Di pa gani agda ha mo arhi nas lamisa mga baga kajig naong. Uy. Baga kajig naong wa pagda ha mo arhi nas lamisa. Hi Chels. Hello. Chels wa pa may agda Chels dari arhi na mis lamisa baga dari na. Oh ya, kamu na usa. Ano kaya mo taran pag pagbuan na natin? Oo, dali daw kasi servisyo. Oo, nagtagpay. Jara. Guys, Ito lang pa ito. kaya nag-prepare ni Ate Lilian na kita mo na eh. Ano ko sen? Kasi, kinupos na humot para magkasag galaway na may. Huwag mo manok sa bahay, magkagalaw yung manok sa bahay, sa'yo magkagiagi, tagaan mo rin yung humot. Eat! Abunay ba? Abunay. Okay, panuspid ba talaga mo ba eat chicken, ha? You want to eat chicken, darling? No? Okay. Hi. Salamat nining grasya nga mong sauhan karon, Lord Jesus. O nilang lunch dani, gusto na kaso. So, kung ano nga pasmo. Yeah guys, gandaan ni Ate Lilian sa isang inahan og manok Bisaya, lami kaso. Bila. Way oo. Oo, okay. Nanan na kadani. Nanan na kadani. Ganito na rin kung sila kung nagisali na pagkasibigay sa kapanaksan. Nuupo, tanawa naman ako doon. Marami. Saan? Yang besugan ng pan. Bukong ng gimbaro. Awara guys, mura gad mig VIP dari guys. Pero silingan ra hinon pa mo guys. Utan ka adto ni sa Ate Lilian. Lami pa jud ka adjug ijang gipakaon na mong busog na pud mi. Chel, salamat Chel, salamaw Chel. Hoy, Achoy. Grabe wag jud ko magdahom nga magasan ko dani mo ani ko silang bay. Mas ati kay katawan ko nagasan miss. Lamaw. Sige lamin tanay kagasan bis kay ka. Plano kog magdudayit na kay sige lagi ko kaon. Kaon magyapoy among gianhi di ay. Sa pa. Kay mo tanaw tas mga tanom ni Ate Lilian, hospitable ka adto. Grabe, si Ate Lilian marakabi ka. Ano naman yun? Tata si Jang Bay, Jang dream house ni Jang manso na arang kagwapo ka adto. Pagdiraman ka og nana ko'y mamiso. Na-inspire man gud ko sa istorya ni Ate Lilian, di naman na istoryahan. Amo ra to, basta maka-inspire gid ang story. Lami ka to gijang mansyon. Dagan pa to sa buwak, punpog mahuman ni. Balik ko dani kay mag-vlog ko. Among patanawog mahuman ni. Talawag gijang buwak. Sus, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko terang kalami. Kalami. Na idang ipagbutangan og mga lekay, kay kanang mga lekay. Para makuan ba protektahan sa das init. Lami dyan ang violet. Kuya rin ko puha. Sapa kaya mong pakitin mo na para di mo magmahay. Kaya niyarhi mga gadit po ta, pakitin na lang muna sa mga buwak ni Ate Lilian. Garabing mga gwapaha. Diyaw kiraging musod mi. Tapos dili tali buwak no. Nawara Amo nang pinalit. Arang gajang lami ag mga buwak
Grabe mo ni asawa nga buutan. Magpudzig bay, mananim na ra magbuwa. Kaysa manumbay. Taong dato. Oh, napadjud si Jay taong. Tig nananam na makaingan bari ka na ng pumahag mananim na nga ramang gupa ha. Dunya man kaadyo. Ato. Dapat dali nanong ko gusto ko yan mga gulay dagto. Gihan na dati oy. Yes, mura. Makalipay magbubok talawon. Arang. Guys, mo ni mansion ni Ate Lilian no. Under construction pa ni siya, grabing makuha ni balikan ni na po no, mahuman na kay ato na yung house tour ta, grabe hay. House tour na dyan ni po na ranggapuha ba mong mansion te. Maka-inspire ka sa isang story, guys. Inspire. Ibubo diha, chills. Abi ko bag mo na imong kuwas imong tabanog. Maka-inspire ka sa story nga tili mo na nga bisag unsa may imong magian sa kinabuhi nga bisag mus nakas juta nakalapok-lapok nag imong naong. Correct. Bakod gajud gihapon. Ligon ka. Tumo niya mga inspiration. Bait lang. Bayad dito ka to, yor. Dito ta magsibig ka magbayad ka na. Kinsa di ma-inspire na? Arang ga buha. Mananong putag buwak, yor. Mo ni asawa, magpudzag bay. Nanong magbuwak. Naka-learn tag Madugan ni kaning arhim daghan may nahibawan nga mga kuan sa kinabuhi nga bisag unsang kalisutanan para gajud gihapon tanawa. Wala lang. di ni mamakit-an sa isang puro mga niagi dahil sa kalisdanan. Believe ba? Kay kita lagi og mo-success tag makita sa mga tao kay kini namang naa naman si babaw nga atong pag-success wa man sila kay bawas atong giagi-anog. Ara daing lapuka. Paliog man di ag lapok. Paliog ag lapok. Unsa na nga kanang hawbo. Hawbo. Hawbo ka dya. Lawom nga kadyo nga kuan. Nalumos na paliog pero ning barog gihapon. Grabe. Ito lang ako. Kaya palagi kaya ko. Arang. Grabe inspired gad ko kaadyo rong adlaw aron. Ay ikaw yor. Karon ko kay Banyor no. Mayoran no. Karon dito ko kay natingabit ako guys kay sa ano may bayadan ni kalibunan ra man ni. Sa karon pagbalik na tanahap kito. Lagi ko. Ara magaang bay. Ay man magic ni. Arang dali ara man kay. Lami man jud basta nainga na kay dali ra man jud mo barog. Wala tinga ra mi na bayad ari. Maraming gubuha. 1 year kita. Di man gud mi makamove on sa bahay guys. Digamot bajag-bajag ra bajag-amot dito sa bukid. Ja. Di na dili kalibunan. Di na dyan asinso na makatadani pa doon. Di na kalibunan. Guys, basig signal na ni. Asinso na ta, pera. Pwede umangin maka ni jewelry. Makabayar na nga ni, makabalik gamis amang jewelry. Ano? Sa'yo naman ka ni, makapabayar po ni ka na. Sa ato naman na, oh. Challenge naman dyan ni Kaasong Mayoro. Ingat sa ilan ako na ipursugid ang papawalik dyan jewelry. Yung mga rilo o ka ng singsing. Ang gadget ang order yun, makapabayar dito yun. Asa? Sige kay. Gari magsusis mi sa mi dari. Yor. Sayo naman ka ni. Tika mo libot ta dari silang bahay kay maadyo puning kita po dari lujun ngarti. Kabahin ka tengah ni Yor. Guys, masa pa Yor kay arang ngita Yor. Kanina ba guys, wara man sinahan na vlog, arang lipad sa mayor kay kidikid, sugit-sugit. Mga babog ano, kay kitagaan ni si Ate Lilian og lipstick na. Mahalon ko no kaadyo kay siyempre estudyante pa ba na si Zanda. Di pa sa makapalit og ganing lipstick na. Kananay. 50 tahun. 50 tahun ra ba sa gisang liptin sa makalipstick si ganing maybe yung super stay nga. Mat ink pagad si Za. Aga ko manggani nga. Agong nga ni isa ram gani kam okay mahalan lagi kun sa karon gitagaan ra may free ra si Tiri kay magsaw ra man ning Tiri wain agsi ala ang niduta ko na din ni makatugon sa sa may Rosali Rosali unsay may kay istorya Rosali sa tag-ida lipstick Aran ako aran salamatan sa ti. lalagi ti di na jud sa makaginawat tabangan magani na wara din sa lipad sa lipstick makakuro bantay kang di pa mang lipstick ha. Bakit adyo kong mang lipstick ka na? Makakurod ko no. Makakurod kay. Agi adyo kong lipstick isar ka buhok tag 50 tahon. Diya karon na. Ano lami pa sa kagikan pa sa Japan ha. Kay agtatak na mga Japan pa. Madyo pag lipstick no kay abot Japan no. Salamat kadyo Tililian. Arong lipad adyo na mga Tililian kay. Buta na kadyo. Mo nang grasyan sa daghan sa Ginoo kay. Kamauman mo share the blessings. Ara jud lang yan. Inspire bis ng bayad pag ng bayad ludos ha. Magbabae po bis mayuro nga na yurno. O si Tiri yurno. Outer. Pabae mi nga na ko kun. Uba mi ni ari di mi ma-inspire ja. Kada pa jud mi ni guli mga baga jud tagno. Mga VIP ko no. Ipanghukaran pa, gilamawan pa, nganaong og mga butsukoy. Nakada pa jud lipstick. Ang kahit yung kukuha ng mga, sige naman kakatawa na kanista.
Ala di na makani mo undag katawa. Kudani pong bata. Sige naman dili no ngisi. Ala. Ala na nga hungag jud. Dito sila katuungan na ana sila lipstick. Makalipay mo siguro. Nabili na kang lipstick kay. Simple. Di ta makapalit nga na good kay ipay pa nagbugas. Lipstick. Dito mi kapalit og lipstick nga ni kay gamong kwarta og nami 400 kay mga 400 man gud ning ni. Ipalit na laman na magbugas yun. Tanawa. Katawa na ron nalagi. Nga kurunto gajin.